Ikaw pre ba, dili ko bakla. Anong kaingon ka nga bakla ko? Ala, maulaw mo na sila mo latlan. Oy! Pagtarong ba, sumbagon ti karon. Hindi na me, uni ka mayo. Is na na me. Oh, kiss na ko. Yes! Maklayo ni ay! Unsa mga pre, wang kay klaro kasabot ay. Alam niyo, pre. Lasa nang juga pre, di na juga makikuyog nimo. Tara na pre. Anawaw, makla yung ninakuha, no? Asa mo kikan? Isa ko sa inyo, sa mo, ah. Ikaw ba, pilosopo kay ka ha? Kay tinuod jud bitaw. Ikaw, Kol. Kamala ko asa amot to, Kol. Asa mo kumadto daw be? Nakita ma, Asa mo daw ko nimo nakitaan be? Asa nimo siya nakitaan pre? Basta nakita ma ko na. Napod. Wat buhat na pog istorya. Kamu ba kana yung baba ba? Piti-piti lang agya na ba? Ay nasakpan man. Ay kung apil-apila ninyo mga kabuang ha? Tara, pre, atong sundan. Mga bugoy ba tao? Bantayan nyo ko ba? Anong sundan jud nato na siya pre? Relax lang, nakita na ito na ano. Hoy, Dindin. Musang mo diha. Ay, wala po ay. Glag-lag, gamin pare. Anong nagapuhupo mo diha? Wala na ko, Nay. Sa kigibuhat tong duha ay. Ngaya, uy. Pre, kisa may gulat ato dere pre. Relax lang, mabuti na ron. Ngaya ni mo, uy. Alangan nga bag-ora na abot. Unsa din na pre? Wala, kumusta mo na uso mo? Dali ato ninyo dito para maabtan ninyo. Sana, matik ang sumuon na solo. Salamat ha. Aha, sakpan. Pa, tanawa lagi. Mga mayot yun mo. Tanaw lagi bisiba nga bulabog na ginoon taan ni oy.